Ani ay usa ka nurse nga midangop sa Cebu City Hall pagpadangat sa reklamo human giingong gibalibaran sa usa ka condominium sa may General Maximum Avenue sa siyudad sa Sugbo nga mupuyo uban sa laing kaubang nurse. Matod sa maong nurse nga usa sa mga tag-iya og unit sa kondo ang mitugot kanila nga mupuyo sa unit kay lagyo ang ulian sa duha ka mga nurse. Apan ni atong Sabado sa dihang mo check-in na unta sila, giingong gipasa-pasa pa dihang nasuta nga usa sila sa mga frontliners hangtod nga gibalibaran. Matod sa mayor nga usa kini ka diskriminasyon sa mga health workers ug ipaimbestigar niya kini. Kabot sa lobby, gihold me, gipangutan mi frontliner pa mi. I think kita siya nga ning gawas ako uniform. Kay na wala gihanger man ako. Nya mo to, gihold me mga pila ka minutes niya. Giingnan mi na requirements. Kompleto mi na COE, company ID ug PRC. Again, I will direct Attorney Gelon because we have just passed an ordinance, the anti-discrimination ordinance against frontliners and health workers. We will look into that